Pilpud kita. Han, ayaw pa stress. Kay mo sa muta o galisod. Kaya ang stress ra ba? Mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Biao, gitimplahan te ka og Okira Coffee. Oy, salamat Han. Wala na tay mahimo Han. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig, nga mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee Han. Makapabaskug yun di ay. Korean Red Fanex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira Han. Dunay mangosteen, maong makabaskug. Dali na Han, baskug na ko. Kana ba? Hamis na ang kutis og nawagdag ang bugis-bugis sa panit ni Emeline Astorga, taga Kinamlutan, Butuan City, tungod kay nigamit siya sa Hermosa Kojic Whitening Soap. Brazo ni siya puti-puti. Nagpapalit ko kay Mama og Hermosa Kojic Whitening Soap. Ginagamit ako siya buntag until sa gabi, ginamaintain ako. So, moto ang resulta, napanas na, nawala ang bigis akong nawala. Iyan ang Hermosa Kojic Whitening Soap. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit na sa mga butika. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Oras sa Pilipinas sa 2 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by LI Resort and Hotel. Your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig sidlak sa adlaw, sa sayo sa tabuntagon. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. Dayan-dayan ang sanahig matang akalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. Pagpupatulong sa pagsalong sa kahapon ug sa dughan nga walay naglaylay, kasing-kasing nga way nagsaplay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. Pagkinabuhi sa magtasaw sa dagat mo, nagiyanon ano sa pulog ng mga luha. Wakinutuban way hunong ang iyong kitunga. Ay ay ay, ay ay ay, anong sakit man. O sa kamayong punta ka rin yung tanan. Dayon ganhi sa inyong durumanon ang Tinig ng Bayan, ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Oy, adlaw nga Webes na karon ha. Petsa 17 ng buwan sa, o petsa 18 ng buwan sa
Agosto tuwi ga 2021. Okay ah, 19 mali masuron kalendaran. 19 na. Oo. Oh. Ninga buwan sa Agosto tuwi 2021. Ini si Tinig 43 sa Jan Andro Tabugok maguban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 karong buntag. O sa kamayong buntag guys sa tanan nato mga kaigilaan dinang dapita sa may sa Sultan Kudarat ning dinhi sa Region 12 sa atong higala dinang dapita sa kamayong buntag. Sa atong mga kaigsunan mga mamumo, mga mag-uuma, sa atong mga kaigsunan karong mga drivers, mga tendero-sendera, so mga mamamalit dihang dapita sa lain-laing mga dapit ning probinsya sa North Cotabato. Sa kamayong buntag ninyong tanan. Bago ban kita hangtod alas 6 sa karong buntag sa pagyagyag ganinyo ninyong mga taho nga angay ninyong masayran karong adlaw. Igala atang ninyong mga detalye ining atong mga headlines. Babae patay human gilutang sa wa mailing suspect dinha sa may munisipyo sa Makilala. Samtang kapin 200 ka mga benepisyaryo nakadawat og livelihood assistance dinha sa may area sa Kabakan. Samtang mga hog raisers giduaw kagahapong adlaw sa Department of Agriculture dinhi sa Kinabawan City. Samtang alang sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Probinsya sa South Cotabato, giya plano na karon nga magtindog og kaugalingong oxygen generating plant. Oo, tungod po na sa paspas karon no og taas nga demand sa oxygen nganha sa lain-laing nga mga bahay tambalanan tungod sa COVID-19. Samtang lima ka mga barangay dito usab sa South Cotabato ang ginatan-aw karon alang sa LKK project. Sa atong balita nga nasudnon karong buntaga. Headlines. Sa atong balitang nasyonal karong buntag, ang ninyong mga detalye ini. Sa atong mga balitang nasunod national government, padayon karong ginasuta ang dugang pang paghatag supply nga sa hilit ng mga dapit sa lain-laing dapit dinhi sa Pilipinas. Samtang home quarantine pwede na kuno. Sigon na sa DOH. Samtang LTFRB nagpasabot kalabot sa ilang pondo nga wa nagamit. Oo, may biyahe po dron. Samtang sa atong balitang international, booster shot sa COVID-19 vaccine, di pa kuno importante kaayo sigon sa WHO. Samtang New Zealand, padayon karon nga ginasuta kung asa nagikan ang Delta variant. Kanaguban pang mga taho, unya sa atong pagbalik mga detalye ining atong balitang international. Atong ihatag ganinyo, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tutok sa imong orasan, 7 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag, busa bangon na. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe, taga matutungan Santa Cruz Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud dagapanghapla sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Ang Yaki Oil ug Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya, bisag tiguwang na sa ilang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan niyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganaan po ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos gano'n naantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom gino nyo? Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako'y kuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa 9 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag.
sa mga detalye sa atong balitang international karong nga buntaga. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Target karon sa UK government nga maghatag og asylum sa anaa sa 5,000 ka mga Afghan refugees sa unang tuig pa lamang nga ipailawom karon sa ginamugna nilang settlement scheme. Kinihuman ang libuan ka mga Afghans ang milalin na human nga makontrol sa militanteng grupong Taliban ang ilang gobyerno. Matod kang Home Secretary Priti Patel, plano nga pagdawaton sa UK government ang anaasa 20,000 ka mga Afghan refugees. Aban, gikinahanglan matod pang ikonsidera ang pagpatindog nining mga infrastruktura alang sa resettlement sa mga refugees. Inoon na angayon matod pa noon na anda matod pa ang ilang suporta aron mahatagan kinig oportunidad aron na makasugod og bag-ong kinabuhi dito sa UK. Prioridad nini ang mga kababayenan na religious group o uban pang minorities gawas na lamang sa mga o gawas sa mga interpreters o mga staff nga gilangkuban sa mga taga UK nga tuana na nimuyo sa Afghanistan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5 dias ang atong oras sa dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Nagabahad garon ng Japan Weather Agency sa bahad sa baha o pag-apaw sa ilang mga suba o mudslide dito nga dapita. Inihuman ang makusog ng mga pag-uwan dito sa nasod Japan. Gikan pa na itong mirabaheng simana nga nagabilin o 8 kataong namatay. Sigon sa ahensya nga mas daghang pag-uwan ang gilaumang mupagan nga nasa ilang dapit. Partikular sa western hangtod northern part sa Japan hangtod karong adlaw nga Webes. Padayon karon nga ginakonsidera ang evacuation sa uban pang mga dapit nga posibleng mapagan sa nasampit nga mga kalamidad. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:11 ang atong oras samtang sa laing bahin. Nagapasa na sa preliminary clinical data ang health authority sa US gikan sa Pfizer and BioNTech. Kini kabahin sa ilang lakang para makakuha og authorization alang sa third dose sa ilang bakuna kontra COVID-19 alang sa mga katawhan didtong dapita. Karong simanahan lamang gitugdan sa Amerika ang booster shot sa Pfizer og Moderna alang sa mga huyang gayud ang immune system. Subay sa datos sa nga gisumiter sa Pfizer, ang third dose ang gikaingong bakuna ang nagpakita sa mga antibody levels nga masa taas gikan sa second dose nga nahatag nini. Plano sa garon nga isumiter sa nasampit nga kumpanya ang parehong datos ngadto sa European authorities sa mga musunod pang mga simana. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:12 ang atong oras sa laing bahin og dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Dito sa nasod New Zealand, padayon karon ang ginahimong pagtuki kung asa gayud naggikan ang Delta variant dito sa ilang nasod. Matod ang New Zealand's Director General of Health, Ashley Bloomfield, nga posibleng musutoy pa ang nasampit nga ihap o kung posibleng mudubli pa kini sa musunod nga mga adlaw kung dili pa mapunting kung kinsa ang nagbitbit nining Delta variant didtong dapita. Una nang gipailawom sa tulo ka mga lockdowns ang nasampit nga nasod. Human nga napatig ang usa ka kaso sa Delta variant sa COVID-19. Gikaingong gikan sa Australia ang lalaki nga may uli dito sa may New Zealand nga nagpositibo sa COVID-19. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:13 na ang atong oras samtang sa laing bahin sigon sa WHO. Wa pa sila miuyon sa pagbato ng booster shot sa COVID-19 nganha sa usa ka tawo. Matod sa WHO nga angay matod pa ang dakong ihap una sa populasyon dinhi sa Pilipinas o uban pang mga nasod ang ma-fully vaccinated bago una lihukon ang booster shots. Matod usab kang WHO Chief Scientist Soumya Swaminathan nga base sa ilang datos nga dili gikinahanglan ang booster shots tungod epektibo paghihapon sa unang matang sa ang unang matang sa bakuna nga nahatag nga sa usa ka individual kun kini makumpleto na. Kahit naman mga ginaplano gayud garon dito sa US nga makabaton og booster shots ang ilang mga residente,
nga posible nga ipatuman gikan karong Setyembre 20 tungod sa padayo nga pagpagan niining Delta variant didtong dapita. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:14 ang atong oras, oras sa Pilipinas. Sa atong pagbalik, mga balitang nasunod, atong ihatag kaninyo, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Sir, maayong buntag. Ako di ay si Lisel. Ang akong pangutana sa akong tanong nga mais, giulod man gud. Unsay akong buhaton ani, bag-o pang tanom. Salamat. Unang-una sa lahat, first and foremost, good, basta gani corn production, nasa specific na time. I don't know lang karon kay naratay climate change. Dapat after first week of May, dili ka na magtanom. Kaya uluron yun na siya. Dapat before. And then, sa ato adi sa Kidapawan City, natay ginabutang sa corn ng trichograma. Muna siya mag-combat po biologic agents na siya para mag-combat po sa corn borer. One thing na maka-reduce po sa incidence po sa corn borer infestation is di tasseling. Please, mga 75% sa tassel. Kaya mag-pollinate mag-yapon na kinamay tassel nga na-remain. Wala na itong gina-recommend sa farmers. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesmaris Peo, ang City Agriculturist ng Kidapawan City. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Unsa magigiling organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods. Mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita o organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha o authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpalechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637 0930-9613-244 sa 3P Farm. Tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Han, naunsa naman yung panahon ron, uy? Daghan ang nagkalisod tungod sa epektos pandemic. Apilpod kita. Han, ayaw pa stress. Kay musamuta og kalisod. Kay ang stress raba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimo han. Kung dili, pabaskugon nato ang atong kaugalingon uban sa pagsalig na mahuman raning tanan. Kalami ipadiay ning Okira Coffee han. Makapabaskog gyud diay. Korean Red Fennec Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen maong makabaskog. Dali na han. Baskog na ko. Kana ba? Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakat-on mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili maayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 18 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa ato nga balitang nasunod karong buntag ha. Ana sa 66% hangtod 86% sa mga magtutunga gikan sa public schools. Ang nakatuon kuno ilawom sa remote learning setup nga gibatuman panahon sa COVID-19 na pandemic. Kini ang milugwa nga resulta sa pool survey nga ginpadigayon sa Movement for Sale, Equitable, Quality and Relevant Education. Nga gipatigayon ni adtong milabay nga buwan, gipahigayon ang poll alang sa 1,299 ka mga public schools sa dinhi sa nasod Pilipinas.
Milugwa nga dunay pinakataas nga porsyento kon 86.7%. Ang nakatuon gayod nga mga kabatanunan ilawom sa modular learning o kadtong nagtuon na gamit ang printed modules. 74% usab ilawom sa blended learning. Nga gikaingong nakatuon gihapon na bisan pa man nga anaa sa pandemic stage. Samtang anaa sa 66% usab ang epektibong nakatuon ilawom sa online learning nga nagkanayong nakatuon gihapon sila bisan pa man nga adunay huyang nga labay sa signal gamit ang online nga na sa ilang matag puloy-anan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:20 ang atong oras sa laing tudling sa atong mga taho karong buntaga. Dili pagpangatake sa mga ahensya sa gobyerno ang gipalugwa nga report sa Commission on Audit kon COA. Ini ang gihatagag pagtataw ni kanhing COA Commissioner Heidi Mendoza. Taliwala sa pagpuna sa komisyon sa 67.3 billion peso nga COVID-19 response fund sa Department of Health. Matod kang Mendoza, ang audit report ang magserbing dalan araw na itama sa kasamtangang naglingkod ng mga opisyal ang ilang ginahimong proseso hinungdan nga angay lamang nga ika na yung kauban gihapon ang mga auditors imbis nga kaaway kini nganha sa gobyerno. Bisan pa man nga adunay conflict karon ang COA ug DOH tungod usab sa magkaatbang pamahayag ni DOH Secretary Francisco Duque III kalambigit sa issue sa wa paggamit sa nasampit nga pondo. Niadtong adlaw nga Miyerkules nanahimong emosyonal si Duque nga nasa akusasyon sa COA nga nakawala kunog moralidad nganha sa ilang ahensya. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:21 ang atong oras samtang sa laing bahin na posibleng tugtana sa Department of Health kung DOH ang home quarantine tungod sa padayong pagsutoy karon sa bagong kaso sa COVID-19 dinhi sa nasod Pilipinas. Iya tataw ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga niadto pa man aduna na ipanuntunan sa home quarantine ang DOH depende nga nasa kondisyon sa usa ka pasyente. Matug ang Vergere sa home quarantine gikinahanglan adunay kaugalingong kwarto, comfort room, walay kaubang mga tigulang o kaha katong individual nga adunay balatian tungod sa huyang immune system. Regular usab angay matud pa ang pagbantay sa mga barangay health workers sa tanang mga naka-home quarantine. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:22 ang atong oras, nagapangayo karon og dugang 3.6 billion peso nga pondo ang Department of Health kun DOH alang sa special risk allowance kun SRA sa mga healthcare workers sa diwala sa COVID-19 na pandemic. Ganahang giasoy ni Undersecretary Maria Rosario Vergere. Matugang nga Vergere nag-request na ang DOH para niini ni adto pang buwan sa Abril o ginahulat na lamang nila karon ang tubag sa Department of Budget and Management kun DBM. Pipila kasi man ang milabay, pipila ka grupo na sa mga healthcare workers ang nagbahad nga sila magpatigayon sa mass resignation tungod usaba sa apila nga i-release na ang ilang mga benefits. Pero sigon ni Vergere, ang release sa mga benepisyo sa mga healthcare workers ang gikinahanglan pang muagi sa hustong proseso. Hunyo 30, dihang kanaoga sa DOH ang 9 billion peso nga pondo alang sa ilang regional offices o mga ospital alang sa SRA sa mga healthcare workers. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:23 ang atong oras, laing tudling sa atong taho karong buntaga. Di na palawigon sa Commission on Elections kon COMELEC ang voters registration period lagpas sa September 30. Di na kinina ang gitakdang deadline. Matod kang COMELEC spokesperson James Jimenez, base usaba sa ilang namugna nga desisyon sa COMELEC NBank. Human nga gikonsidera ang mga miyembro niini ang timeline sa pagpangandam sa 2022 national and local elections. Gawas nini usa-usab sa mga nanahimong hinungdan kung nganong wa natugti ang pagpalawig sa deadline sa voters registration. Mao ang seguridad, proteksyon usaba sa panglawas sa publiko. Lakip na ang mga tinunan nini.
Una nini pipila ka mga senador ang mipirma sa usa ka resolusyon aron iparawagan sa kaumalik nga palawigon pa ang voters registration period. Idon gi kanayo ni Jimenez nga giaprubahan na sa NBank ang pagpalawig usaba sa oras sa voters registration. Lakip na ang pag-abli sa mga voters registration offices sa mga adlaw nga Sabado o mga holidays hangtod Setyembre 30. Buod pasabot, mamahimong abli na ang voters registration offices sa bisan pa man lagpas alas 5 sa hapon. Alas 5:25 na ang atong oras. Kadtong langkob sa atong mga balita nga nasudnon karong buntag. Sa atong pagbalik, mga balita nga probinsyal atong ihatag ganinyo human lamang ini nga pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Oras sa Pilipinas, sa alas 5:26, nintag na atong ihatag ganinyo ang taho alang sa atong panglawas. Sa atong ganinyo ni Tinig Do sa Lulu Luzfa. Tinig pang kalusugan, tinig ng bayan. Ang Yaki Herbal Capsule nga daghang sagol sa mga epektibong mga herbal plants, dunay antiviral, antibacterial o antioxidant properties. Ang ubo o sa kini ka pamaagi sa lawas, aron wag tangon niya ang mga makairita nga butang sa tutunlan. O di ba kanang mag-ubuta na amo na imo ubad? Ingon nila way bukog. Inig madawat sa utok ang cough impulse, suguon niya ang tiyan o diaphragm nga magpagawas og kusog nga hangin aron mawala ang irritant. Dili lang sa allergies, ang pabalik-balik nga ubo mahimo usab kini nga sintomas sa sinusitis, asthma, bronchitis, TB, trangkaso, lung cancer o uban pa. Mas maayo nga magpakonsulta ka sa espesyalista. Aron masayran kung unsa ang hinungdan, hilabi na kung dunay sagol nga baga nga plema, unya yellow kaayo, iyo na ang kulay ni ini. Green o di ba ka yellow, taas nga hilanat o lisog sa pagginhawa. Mga higala, ang Yaki Herbal Capsule nga usa ka food supplement, mamahimo dayon nimo nga tumaron. Mas maayo ka nang empty pa ang imuhang stomach, kanang wala pa'y sulod. Aron nga dali kini nga mo epekto nga mapagawas niya ang plema ug aron mo nindot ang imong pamati, maanindot ang imong pagginhawa. Mao ka na ang hinungdan nga permi na mo ginaingon nga mag-inom gayud kita og Yaki Herbal Capsule kay aron maprotektahan ang ato ang panglawas. Makaingon ta og hilanat lang na nga gamay, ubo-ubo ra na pero wala ta nakabalo. Dako kay na og hinungdan kay kung inyo ka na nga mapasagdan. Mao nga batasano na to ang pagtumar og Yaki Herbal Capsule makatudlo sa usa ka adlaw. Ni anasad ta kami nagaimbita na pod kaninyo nga kung aduna kamo mga kasanatian, mga pangutana sa ato ang mga produkto. Palihog text sa 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, balitang pangkalusugan. Tinig pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Ang iniinom mo dapat hindi basta tubig lang, kailangan ligtas at malinis ito.
Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Panmas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, pakana O MMV's Premium Arong paspas ang pagkangko, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Tinig ng Bayan Tinig ng Bayan Sa 105.7 Joy FM Oras sa Pilipinas sa 31 minutos na human milabayang alas 5 sa buntag Tinig ng Kanayunan Tinig ng Bayan Sa mga laray sa atong balitang probinsyal Karong buntaga Unahan nato pag lakbid Kining tahogikan sa may Karagar region Tinig ng Kanayunan Tinig ng Bayan. Ana nakaroon sa moderate risk ang average daily attack rate kon ADAR sa Karagar Region suod sa duha ka semanang monitoring sa mga health officials sa COVID-19 cases. Madugang Dr. Johara Apari sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit kun RESO sa Department of Health Center for Health and Development Karaga nga ubos sa moderate risk sa ADAR mo Atake ang virus sa kada adlaw usa ngadto sa 7% kansa dili angayang kumpiyansahan sa ingon niini matud pas nga risgo bisan unsang orasa ang mga kumpirmadong kaso sa COVID-19 kun makatakod og ilang mga naka-close sa contact mosunod na niini ang pag-abot sa high risk paglabay sa pipila ka adlaw sigon ni Dr. Apari Sa ingon ni ining estado, kinahanglang paspasa na ang COVID-19 response sa mga local government units. Sa ingon na ma-contain na ang virus sa adiser nga kini mukatakod pa nganha sa daghang mga individual, nganha sa ilang palibot. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin na dinha sa may Yasaw sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan. Ginalili na karon sa mga tag-as nga opisyal sa probinsya sa South sa Cotabato ang planong pag-expand sa ilang kapasidad alang sa pagpukna niining COVID-19. Pinaagi sa pagtindog og dugang treatment facilities nganha sa ilang ginsakpan matud kang Dr. Conrado Brania, ang designated head sa public hospital sa dito sa South Cotabato nga ilang ginalili karon ang pag-maximize pa sa ilang available nga mga resources dito sa may South Cotabato Provincial Hospital sa Coronadal City o guban pang mga government run facilities sa aron ma-accommodate ang nagkataas karon nga ihaba sa mga pasyente nga adunay COVID-19 gikan nayo na nini nga dito sa SCPH adunay 60 to 100 beds ang nakaalat alang sa dugang mga posibleng
matapdan sa COVID-19 samtang andam na usab ang Pulumulok Municipal Hospitals o ingon man ang Norala District Hospital samtang gikonsidera usab nila ang subling pag-abli sa treatment facility o ang SOC Surgeon General Hospital dito sa Surala nga karon anaa sa management transition sa Department of Health. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:34 ang atong oras sa laing bahin at lakbitan kining probinsya sa Zamboanga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Nadiskubre sa tropa sa Philippine Army 53rd Infantry Battalion ang mga armas sa kuno gituho ang mga miyembro sa teroristang New People's Army kun NPA dito sa hilit nga bahin sa Zamboanga del Norte. Kana ang gika na yon ni Lieutenant Colonel Joe R. Herrera ang commander sa 53rd IB sa ilang gipalugwa nga statement na recover sa ilang tropa ni adtong milabayng adlaw ang daghang mga armas diang gipatigayon ang usa ka reconnaissance sa patrol sa Prokdos Sitio Datagan, Barangay Gibo, dito sa munisipyo sa Shayan. Sigon ni Herrera, ilang nakuha ang usa ka container nga adunay sud nga usa ka grand rifle na pulo ka mga magazine clips, uban pang mga bala o usa ka bandolier. Ingon man, pipila usab ka mga subversibo nga mga dokumento. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ora sa Pilipinas, alas 5:36, atong lakbitan karon ang P. Palma area. Ana sa linya, ang atong magdikong kauban, si Tinig 11, June Villasoto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga. Ibinahagi sa publiko ng kauna-unahang individual na naitala bilang COVID positive ang kanyang mga karanasan sa na kanyang dinanas noong nagdaang taon tapos itong isinailalim sa quarantine at isolation at ang karanasan ng kanyang buong pamilya. Ayon nga dito kay Ginoong Ginoong Ronilo Benitoy Katubig alias Teteng, ang first and ever recorded na COVID 19 positive sa buong probinsya ng North Cotabato na tagabayan ng Midsayap, lahat ng panlalait at mga diskriminasyon ay kanyang dinanas sa ilalim ng mga patakaran ng panahon na yon na kung saan umano ay tila baga parang isa siyang kriminal na kinuha sa kanyang tahanan at dinala sa isang pasilidad sa Amas, Kidapawan City. Ang naturang pahayag ay isinapubliko nito sa isang seremonya kung saan ay binigyan ng gobyerno lahat ng 482 na COVID patient at na naka-recover sa isang pagtitipon sa Southern Christian College Fellowship Center noong nakaraang araw. Pinasalamatan nitong si Katubig, itong si Titeng, ang negosyante at dating board member na si Rolly Yordaman Sakdalan dahil di umano sa gitna ng lahat ng mga pandidiri at diskriminasyon na kanyang dinanas itong si Rolly Sakdalan ang tanging pumunta sa kanya ng personal at nakipag-usap ng kinumusta siya, binigyan ng lakas ng loob at nagpaabot din di umano ng tulong pinansyal at mga pagkain na siyang mismong kinakailangan ng kanyang pamilya noong panahon na kung saan ay nakakordon ang kanilang tahanan sa Barangay Central Glad dito sa bayan ng Midsayap. Marami di umano siyang hindi makalimutan nung siya ay talagang nagpositibo sa COVID-19 dahil kung matatandaan ito siya yung nanggaling sa isang sabungan sa Matina, Davao City kung saan ay hindi di umano nila namalayan na mayroon ng hawaan o transmisyon ng nasabing sakit noong panahon na iyon. Kung kaya't hinamon nito ang lahat ng mga kapwa niya mga naka-recover na
magpatuloy sa pananampalataya sa Diyos at huwag masyadong magpadala sa mga diskriminasyon at mga panlalait ng ibang tao, at nananawagan siya sa buong publiko na huwag itairal ang pride at yung pagiging judgmental sakaling ang mga kapitbahay, kapwa o kaibigan o kamag-anak ay napag-alamang mayroong COVID-19 na positive result sa mga swab test at RT-PCR. So ngayon, ang lahat ng mga nagpositibo dito sa bayan ng Midsayap ay patuloy pang nililista. At yung mga naka-recover, dalang nang sila ay makakatanggap pa ng susunod na batch ng ayuda mula sa pamahalaan. Ngayong araw na ito naman ay nakatag ng darating dito si Cotabato Governor Nancy Catamco upang pasinayaan ang covered court sa Barangay Bao sa Alameda, at ang road concreting project naman sa Barangay Sinawingan dito sa bayan ng Libungan. Kaya ang latest mula dito sa Tipalma area para sa Tinig ng Bayan, Tinig numero 11, June Villasoto, nagbulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto, gikan sa Pipalma, dinhing dapita sa probinsya sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan. Sa laing bahin atong lakbitan, gining taho, gikan dinhang dapita sa may south Cotabato. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Dakong kawadon sa operasyon sa NPA, ang pagkamatay sa ilang intelligence officer nga si John Nebri sa Omega alias Pat, sa Borge Oga alias sa Albay. Oga alias Pard, sa kini ang tawag matud pa sa nasampit nga suspect. Ang nasampit ang napatay sa niusang puwersa sa militar o kapulisan dito sud sa iyang panimay sa Block 4, Londres Village, Barangay Canary Side, Pulumulok South, Cotabato, human misukol. Giabutyag ni Brigadier General Roy Galido, ang commanding officer sa 602nd Infantry Brigade, Philippine Army, nga si Omega, nga i-serve na unta ang warrant of arrest ngadto sa nasampit nga suspect dihang nisukol gini. Ang nasampit ang gaatubang sa kasong kidnapping, serious illegal detention o robbery nga gi-issue kani adto pa nga April 22, 2019 sa Regional Trial Court Branch 14 sa Davao City. Si Omega, ang intelligence officer sa Communist Party of the Philippines kung CPP-NPA Commission na Mindanao, kaning miyembro sa Regional Operations Command RH2 Intelligence Unit sa NPA Southern Mindanao Regional Committee, o nagserbisyo sa Squad Special Operations Group sa maong grupo. Nasaran nga naghiusang naisgutan ang nalambigit sa nagkadaiyang krimen susama sa pagpangatake sa CAFCO Detachment sa sitio Kamaruyan na dito sa Tagugpo sa Lupon, Davao Oriental, kaniadtong 2004. Laki ba sa pagsulong sa Magpet Police Station sa North Cotabato kaniadtong 2005. Dangkagan Police Station sa Bukidnon kaniadtong 2007. Banay-Banay Police Station sa Davao Oriental niadtong 2008. Apil gihapon ang nasampit sa pagpangatake sa police station sa San Isidro, Davao Oriental, ka-detachment sa Luz Village sa Samlang netong 2010, police station sa Governor Generoso sa Lupon, Davao Oriental, o New Corilla sa Davao del Norte. Nalang bigit usab ang nasampit sa pagpangatake sa Tampakan Municipal Police Station sa South Cotabato kadeadtong 2009, o pagdagit kang lingig Surigao del Sur Mayor Henry Dano niadtong 2011. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:43 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alang sa atong balitang probinsyal, atong lakbitan kining probinsya sa Sultan Kudarat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Napatig na karon ang pinakaunang kaso sa Delta variant sa COVID-19 dito sa lalawigan sa Sultan Kudarat. Kini ang gipadugwa karon nga dato sa Department of Health kun DOH. Matud kang Sultan Kudarat Provincial Health Office Head Dr. Gina Galinato, miya balibad una kini nga magkomento sa nasambit nga taho tungod matud pa sa karon nga di pa matino nga nakapalugwa na og datos ang Department of Health kalambigit niini.
sa udang kaso sa kuno Delta variant dito nga dapita sa ilang probinsya sa gipaluwa nga dato sa DOH usak gikan sa Sultan Kudarat ang may kasong Delta variant ang matud pa hinungdan sa pagataas sa alert level karon kontra COVID-19 dito nga dapita usa ang Delta variant sa gikabalak-an karon nga mas grabing makatakod nganha sa usa ka individual. Hinoon, nagpadayon karon ang ilang hugot nga monitoring nganha sa tara nga mga nagpositibo sa COVID-19 dito nga dapita. Oga ingon man ang pagpatuman sa minimum health protocol sila bina sa mga pampublikong dapit. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:45 ang atong oras sa atong pagbalik mga balitang lokal. Oga atong suwayang makauban karong puntaga ang hepe dinas sa Matala Municipal Police Station tuod ba ni nga dunay atrocity kun pinusilay sa man nahitabo kagahapon adawa dina sa ilang area of responsibility. Kana atong siren human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Ang aduna sa imong orasan alas 5:45 bangon na. Ang iniinom mo dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Nak, naunsa man ang bata? Ganiha ra man magsigighila. Gigutom mong good ni ma, wala mong good ko'y gatas. Anak, di bagiing na nataka pag tumaraan ang oleferacy. Dugay na ko nag-ingon ni mo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang binipisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang ingon ako ni mo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool na butika o drugstore sa inyong lugar. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella, Taganama, 50 anyos. Gabaligya kong prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamigid kayo, kaon niya, dayong higda sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong tiil, kini-kini, oh. Sa una, perting dugaya, gini maayo. Mauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, og taas, gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Pertigid na akong ampo nga, unta, manormal. Normal, gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo, karo normal na gid siya. Minor lang gid ko, og kanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usa gid ni sa nakatabang sa ako ah. Dati vitamin C o katong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ta, nakita na ko ning Garlic Plus nga naa nay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gid ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo, Sir Baug, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7. Joy FM. Oras lukob kabubudan, alas 5:47 na sa bundang. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa mga tuling sa atong balitang lokal karong buntag, bugto ang kinabuhi sa usa ka babae. Human nga gilutang kini sa wa mailhing suspek dinhang dapita sa munisipyo sa Makilala North sa Cotabato. Subay sa investigasyon sa kapulisan, nahitabo ang insidente ni adtong adlaw nga Martes alas 9:25 sa gabi nganha mismo sa puluyanan sa biktima nga si Chona Kasiknan Hanya, 42 anyos, single og unemployed gini nga munupyo dinha sa Maya Poroka 31 poblasyon na Makilala North sa Cotabato. Subay sa taho, gikan kang Police Major Maxim Peralta, ang hepe sa Makilala PNP. Aduna kunoy usaka suspect o kining maong biktima ang anaasuda sa iyang panimalay, uban ang iyang mga bata. Diyang kalit lamang miabot na migutho kining usaka tawo nga na sa ilang panimay o nanampit nga pagawason ang nasampit nga biktima. Diyang giablihan na sa biktima ang pultahan. Kalit lamang kining gipusil sa nasampit nga suspect
gamit ang 9mm pistol nga naigo tino nganha sa iyang ulo, nakabaton og samada pinusilan sa ulo kini nga maong biktima og gidagan nga na sa makilala medical specialist hospital. Samtang na-recover sa crime scene ang usa ka fired cartridge sa caliber 9mm pistol nga gipailawom usaba sa ballistic examination sa Soko, Kidapawan. Sa karon nagpatigayon og follow-up investigations ang PNP kung aduna bay mga CCTV ng haduol dito nga dapita aron nga masuta ang mga nawong og pangana niining maong suspect nga maoy nitiro patay nganha sa nasampit nga biktima. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang sa laing bahin dito gihapon sa munisipyo sa Makilala, nasiko pa sa mga tinun-an sa kapulisan sa ilang pakiga koordinar usaba sa ubang pulisa unit ang usa ka wanted person nga nagatubang sa kasong murder. Ang suspect na ilang si Cesar Kagalawan Kalayka, 60 anyos kini, mulupyo din na sa Maypurok 7A sa Barangay Kisante Makilala nga usa kini nga top 1 most wanted person dito sa probinsya sa o dito sa munisipyo sa Kitautau sa probinsya sa Bukidnon. Gipatigayon ang pag-aresto sa nasampit nga suspect uban ang mga tinun-an sa Kitautau Municipal Police Station og second police maneuver company sa Bukidnon og uban ang mga tinun-an usab sa makilala PNP. Sa karon anaana sa kustodiya sa kapulisan ang nasampit nga wanted suspect. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:51 ang atong oras sa ining tagna. Atong ginahulat na lamang ang signal gikan sa HEPES sa Matalang PNP. Kalambigit ni ining taho. Ano na bagay pinusilay o pag binutuhay? Kagahapong adlawa din hanga dapita sa may Matalang North sa Cotabato din ha sa AOR sa Matalang Municipal Police Station. Kana ang atong siren. Pinaagi usaba sa HEPE sa Matalam PNP no atong makauban karong buntaga aron na paghatagan kita og detalye kun aduna man o pagpaklaro ni ining nasampit nga taho nga una nang mi gawas nga naaw giya duol nga ni kanato og ni gawas nga na sa social media si Police Major General Amutan ang HEPE sa Matalam PNP atong makauban karong buntaga. Hello sir, maayong buntag, live ta dinhi sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Kidapawan. Sir, may buntag kanimo sir o may buntag sa tanging nagkapaminaw sa kininga programa. Opo, sir, gusto lang namong kumpirmahon na tuod ba dunay pinusilay atrocity nahitabo din na sa may AOR sa Matalam kagahapong adlaw? Hapon, salamat sa imong pagpangutana o akong i-clear ang katong situations kahapon nga nai-report about sa insidente nga nai-firefight o may atrocities. So far sa among investigations o sa akong mismo sa akong pag-adto sa area, negative ang katong insidente sa area sa Matalam. Mm-hmm. Asa kini na report sir og tuod ba unsa man tungod kay adunay buto-buto nag-report kining mga residente din sa inyong buhatan? Ang situations magud kahapon sir ang insidente na i-report nga naay buto diha sa Borococho barangay Kidama Matalam Cotabato. Mm-hmm. O ato ang giverify o ato ang imbestigahan o ako mismo ang niadto sa area. So far pag ato na mo sa area, wala na may insidente o wala na may buto-buto o akong i-clarify na walay crime incident ka na itabo dito sa area. Yun. Kinibang Purukocho sir, medyo layo-layo na ba na yung sentro din ha sa sentros barangay Kidama sir o populated ning dapita sir? Kining Purukocho? Ang kining area magot sa Purukocho sir, doon na rin siya sa round ball. Ah? More or less siguro og 300 meters sa from the round ball going to the area. Tapos kining sa area sir is populated kaya naay mga tao o naay mga nagapuyo dito sa area. O kamo ang gitan-aw ang area sir katong incident record may nagpabuto o ato ang giimbestigahan o ato ang gibalidate ang katong situations. So far negative ang ato ang investigation sa katong insidente. Mm-hmm. Wa ba'y mga residente ang makapunting sir, maka-identify kinsa tong nagpabuto, asa nagikan nga panimay o dito bas kasabutan kakahuyan kining ilang na nadunggan nga mga buto sir? Buto lamang to sa sir na nakaalam sa mga tao pero so far wala may
lay matapin point kay Katumanggut is medyo taas o high ground area o kanang dagdag mga kahoy. So, dili. Yes, sir. Sa pusil or botogikan sa other na ano kanang mga gamit nga kita to maano magdidiri. Oh, so far ang ako ang investigation sa katong insidente, ako ang i-clear sa tanan nga nagapaminaw diri labi ni gyud diri sa ano sa Bano sa Matalam na walay insidente, walay crime incident na hitabo. Walay firefight o labaw sa tanan, walay involved na tao sa katong incidente. Mm-hmm. Yun. At least sa inyong assessment, sir, and kauban ang mga barangay officials ng residente din hang Dapita, matawag ba natong dili ka to security threat nga na sa mga mulupyo din hang Dapita, sir? Wala may, ano sir, wala may report about sa presence of other lawless elements diya sa area. O labaw sa tanan, walay report about sa katong incidente. Sa katong insidente. So ang ako ang maingon sir sa tanang nga nagapaminaw nga ang ato ang area diri sa Bano sa Matalam is relatively peaceful. Yun, if we say area sa Matalam sir sa kapin 30 ka mga barangay din na sa Matalam, wa tay reported nga at least adunay threat, adunay atrocity nahitabo in the past few days sa dinhang Dapita. So secured og tawag ta ini kining nga maong insidente, matawag ba natong isolated running nga report din na sa inyong opisina? Yes, sir. Isolated, sir. Kay dili man validated o walay tinuod nga incident nga nahitabo diri sa Bano sa Matalam. Okay po. Daghang kaayong salamat sa pagpaklaro, sir. Ano? Aduna kay mensahe nga nasa mga tibuok ka mulupyo dina sa munisipyo sa Matalam, sir. And with regard sa mga nung-ani mga insidente, abli ba ang inyong opisina? May hotline ba mo din ha nga pwedeng matawagan gilayon nga nasa mga residente din hang Dapita, sir? Ako ginahawag ang tanan, labi na gidiri sa Bano sa Matalam, na kung naman mo yung mga reports about sa crime incident o kinsa mga involved. O ako ang ginasyon ng ang atong PNP makahatag o immediate response atong paimbestigahan o na-involved nga atong ma-identify o na-crime incident. Immediately ang atong PNP maganda ko proper disposition sa either to file a case kung at ba siyang tao. Kung na ang taong involved, either ato ang arestuhon tayo ng kaso o katong na yung mga reports nga involving drugs, involving criminal activities. Ang atong PNP Matalam is open 24 hours nga maghatag o servisyo ka na to dire sa Bano sa Matalam. Okay po. Sir, pahabol ko rin, high-powered firearm ba ning gipabuto-buto, sir? Dugay-dugay ba ni? Daghan-daghan ba ni? Matawag man natog atrocity o encounter may unang na-describe sa mga nag-report ka ninyo, sir? So far sir, sa ako ang assessment sir, walay crime incident kinahitabo o katong buto sa din ato madetermine kung buto ba to sa ibumba or buto sa katong high-powered firearms. Kung high-powered firearms sir, dili kusog itong buto pero so far walay dili mangi kaayo siya kusog nga maka-alarma sa tatao. Mm-hmm. Pero daghan ito, sir. Pero daghan ba ni sir kay encounter may ilahang gika-mention? Dili man daghan sir kay so far kay ako mismo ang na dito sa area walay ingon nga butugid nga kanang kusog kayo. Okay. Kasi kung ano lagi siguro sir, buto-buto lang to siya kay ang area manggod, medyo hilly siya kay medyo bukid nga kanang medyo taas-taas. So kung bisag dibumba pa kusog kayo ang buto. Yun. Sa katong buto kay mo ano man open field man. Mm-hmm. Posibleng nung ana dayon ang impression sa mga residente, posible sa tungod kay syempre nasinatian po nila ang mga atrocities sa milabayng mga katuigan din hang Dapita. Yes sir, yan morging ana ang impression sa atong mga tao diri sir. Buto sa dibumba, mas mag-interpret na nga buto na sa kanang ano. Armas. Oo. Daghang kayong salamat, Major Junril Amutan, sa panahon nga imong gihatag dinhi sa Joy FM Kinapan. Maayong buntag og amping nga po dihang Dapita sa ato. Buntag po, sir. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Inyong nadunggan ang hepe sa Matalam PNP. So negative ha, walay atrocity, walay encounter na nahitabo din sa mga Purok 8 sa Barangay Kidama, Matalam North Cotabato, Kalambigit nining nanawag ka na ito kagapong adlaw nga Kalambigit nining maong taho o gingunman. Sa social media usab adunay may guto nga samang report. Atong siren karon ang mamahimong dagan sa panahon.
Ato nga Siron, kung magdabal takarog payong kagahapon sa hapon na medyo uwan-uwan din hinga dapita. Pero init ko no, ditong bahina sa Mahimlang North Cotabato. Ana sa linya, gigan pag-asa DOST, ang atong kaubang si Alvin Bautista. Tinig ng Bayan, weather update. Weather update. Magandang umaga po at isang matuwasay na araw ng Webe sa ating tagapakinig. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Kanina alas 3 ng madaling araw, may namataan po tayong tropical depression na nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito po ay nasa layong 1,665 kilometers silangan ng Central Luzon. Malabo naman po ito makapasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Samantala, easterlies o hangin na nagmula sa dagat Pasipiko ang nakaka-apekto sa buong bansa. Napagtaya po natin dito sa lungsod ng Cotabato, Ginamawan at mga karating bayan nito ay makakaranas po ng alinsangang panahon, tulot po ng easterlies at may mga bagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. At kung may mga pulupulong mga pagulan o pagpulog at pagkidlat naman, ay dulot po yan ng mga namumuong localized thunderstorms. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman mula Silangan hanggang Timog Silangan na may banayan hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan. Ang agwat ng temperatura ay nasa 24 hanggang 26 ang sentigrado. Ang araw ay sumikat sa ganap na alas 5.37 ng umaga at asahang lulubog mamayang alas 5.57 ng hapon. Wala po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport. Ito po sa Alvin Bautista. Tinig ng Bayan, weather update. Weather update. Daghang salamat kaubang Alvin Bautista gikan sa Pag-asa DOST. Samtang kagapong adlaw may bisita na nga re ang mga tinunan sa DA 12 aron nga ni patigayon kini nining pagsuta sa tanang mga baboy dinhang dapita sa mga katubitong mga barangay nga naapektuhan sa ASF. Nag-swab test na nila ang tanang mga baboy o gikuan kiniga mga sample aron i-test kini kung ugaling present pa ba kining virus nga nagdala nining ASF dinhang dapita. So huwat kita kung pinakaadlaw mo lugwa kining resulta na ini. And hopefully kung zero na o guwa na makita nga traces sa ASF in dinhi sa Kidapawan City, at least sa musunod nga mga buwan, sunod nga tuig, depende sa facing ni anang ilang pagtuon sa atong mga vet expert, posibleng makabalik na pagkapiskay ang industriya sa babuyan dinhing dapita sa Kidapawan. Imbuto alas 6 na ang atong oras, managkita igong oras atong pagpanag-uban. Musunod na si kaubang Loya Rosario alang sa dugang hisgutanan karong buntaga. Atong kaubang nga rin si kaubang Grace kini si Tinig 43 sa Jan Andro Tabugok. Manamilid kaninyog magaingon ang nagpakabanang katauhan may mataog dalungan sa marambuon nga katilingban. Mayang buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. So 5.7 Joy FM. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang